Abli na ang turismo sa Surigao del Norte. Mga nanginabuhi sa Siargao Island nalipay sa bagong kamanduan. Ani report ni Jandy Esteban. Sukad sa pagbawal sa tourism activity sa Siargao Island tungod sa COVID-19 pandemic, nabalda ang panginabuhian ni June isip boat operator. Ilabi pa nga sa mga turista sila nagsalig aron maka-income. Gani karon nagapangisda na lang siya. Sana ma-open uli para magkatrabaho na naman kami, para makabawi man lang sa puhunan namin doon sa mga pambot na nagastusan namin. Midiskarte na lang usab si June Ray aron makakwarta kay naundang ang iyang trabaho isip tourist guide. Siguro sana lang basta kay na-income ginagmay makasurvive lang. Magluto-luto, kasagaran magluto-luto, post online. Unta ma-open na kay para mabalik na sa negosyo. Mayong balita alang kanila, gumikan giablihan na sa turista ang Surigao del Norte, diin sakop ang Siargao Island. Base sa bagong mando nga gipagula ni Governor Francisco Matugas, buot pasabot makapanginabuhi na sila balik. Nakalatid sab sa mando nga pwede na sab makabisita sa probinsya ang taga Metro Manila, Bulacan, Rizal, Cavite ug Laguna. Human gibutang na ang maong mga lugar sa GCQ gikan MECQ, pero kinahanglang magpakita og negative RT-PCR test o saliva test result bisan ang gikan sa ubang lugar. Alang sa mga government apor, kinahanglan sab og travel order sa Chief of Office. Sa mga non-resident private apor ug walk-in tourist, apilan og confirmed booking of accommodation. Sa mga turista nga giimbita sa local resident sa probinsya, dugang requirement ang travel certification nga gi-issue sa city o municipal mayor sa destinasyon nga adtuan nga sakop sa probinsya. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.